Okay, go ahead, first caller. Sinitang napulo kasugo para ra daw ni sa Hudiyo. Dili Okay. na daw ni applicable karon. Ang napulo ka sugo igsoon dili kana para sa Hudyo lamang. Although kung tanaw itong balang kasulatan, naa ang mga Hudyo sa panahon sa paghatag sa napulo ka sugo. Pero kita moingon nga dili lamang na sa mga Hudyo. Tanan tao na sa tibok nga kalibutan. For example, Ecclesiastes Kapitulo 12 sa iyang bersikulo 13. Adun ni gipahayag ang balang kasulatan din nga atong matagaan og konsiderar nga naay mga reference gikan sa balang kasulatan nga dili lamang ni alang sa mga Hudyo. Okay, Ecclesiastes Kapitulo 12 sa iyang bersikulo 13 nagingon. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan danuog na kadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibok nga katundanan sa tao. Tibok nga katundanan sa tao wa magyug tibok nga katundanan sa Hudyo. Follow up pingsod ko na kay i-follow up. Ay nga mga sila pastor nga dili na daw applicable karon ang Old Testament kay naa naman daw bago. Nga daday sa Bagong Testament nawala na day nang napulo ka sugo. Pwede na day ta nawala na magpatay daw. karon? Pwede na Dili ta na daw magpatay? napulo kasugo karon. Unsa man? Kay naa na daw bang sugo dili na daw napulo ilang gisunod. Unsa naman ang ilang gisunog day karon kung dili napulo ka sugo? Gugma daw sa Dios, gugma sa tao, wala daw napulo kasugo. Okay, kanang gugma sa Dios, gugma sa tao, wala din na sa daan tugon kay mao gipuli sa sa napulo ka sugo. Basahan ta kay igsoon kanang gugma sa tao na sa Old Testament. Ang gugma sa Dios na nagyapon na sa Old Testament. Unahon nato ang basahon ang Leviticus kapitulo 19 bersikulo 18 atong tagapagtagad gani. Ang gugma sa tao atong unahon. Nagyon dili ka magpanimalos ni magbaton sa pagdungot batok sa mga anak sa imong katawhan kung dili hinuon higugmaon mo ang imong isikataw ingon sa imong kagalingon. So di siya mahulog o puli, kay diha na ang gugma nga di nasad ang napulo ka sugo. Kung kag puli, meaning to say na ang napulo ka sugo sa Old Testament, wala ang gugma, pagabot sa New Testament, na walang napulo ka sugo, na pulihan sa gugma. Kaso naaman ang gugma daan, dungan sa napulo ka sugo. So imong tanaw na atong tanaw ng gugma sa atong Dios, no? Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 6:5. Nagingon din ang 6:5. O gigugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bugos mga kasing-kasing o sa bugos mong kalag o sa bugos mong gahom. So nanadaan ang gugma sa Dios. So dili siya pwede mahimupuli. Gani kining sugo sa gugma igsuon, dili kini siya bag-o nga sugo. Atong tanawon ang Juan aron makita nato kung giingon sa balaan nga kasulatan. Akong basahon din igsoon sa ikaduhang Juan, Kapitulo 5, Kapitulo 1, Versikulo 5 ug 6. O karon mga muyo ako kanimo, Senyora, dili nga daw ingon magasulti ako kanimo bag-ong sugo. Kundili, sugo nga ato nang nabatunan, sukad pa sa sinugdan. Nabatunan nato, sukad pa sa sinugdan. Kano sa man ang sinugdan? Dito ba sa sinugdan? Mamagani atong gibasa sa Leviticus 19:18, gibasa nato sa Deuteronomy 6:5, kay naa na diya sa sinugdan pa. Tiwason tas magbasa. Og ang gugma mao kini nga kinahanglan managgawi kita subay sa iyang mga sugo og ang iyang mga sugo ingon sa iya nang nadunggan sukad pa sa sinugdan nga mao kini kinahanglan managgawi kamo diha sa gugma. Kano sa sukad pa sa karaan, sukad pa sa sinugdan. So meaning to say diha nang gugma sa Old Testament dili matawag na puli. Now, punto. Na ba ang napulo ka sugo sa New Testament? Gikutlo ba ni Apostol Pablo? Atong basahon. Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 11. Atong matagdan og makita nato ang giingon dinhi sa balaang kasulatan. Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 11. Okay, nagyon. Ayaw ka mapag-utan sa bisan unsa kang bisan kinsa. Gawas sa paghigugmaay ang usa sa usa. Kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Sung nadi kay gugma sa imong silingan, nakatuman ka sa kasuguan. O unsa ni nga sugo? Bersikulo, sumbayan tas magbasa. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o ang bisan pa unsang sugo. Kini naglangkob sa pulong nagaingon, higugmaon mo ang imong silingan, ingon sa imong kagalingon, ang gugma dili mo himog dautan, ngadto sa silingan, busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. So ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Wa maging ang gugma mo'y puli sa kasuguan.
Okay? So, makita na to, maklaro, mauna gingon sa balaan nga kasulatan. Now, nasulti naman na to sa panahon ni Apostol Pablo, atong tanaw no sab sa panahon ni Jesus Christ. Unsa may gingon ni Jesus Christ dinhi? Daganta sa Mateo Kapitulo 22. Atong basahon, Mateo 22, dinhi sa 34 ngadto sa 40. O sugot as 35. O usa kanila nga batid sa kasuguan may gipangutana kaniya. Aron sa pagsulay kaniya, mingon siya, magtutudlo unsam dakong sugo sa kasuguan. 37. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Og ang ikaduha sulusamara nga mao kini, higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Niining duha ka mga sugo nagasugad ang tibok nga kasuguan og mga propeta. Ha? Nining duha ka mga sugo, gugma sa Dios, gugma sa tao, nagagikan ang mga kasuguan og sa mga propeta. So wa gid masayop si Jesus Christ. Sa diyang nahibagat niya ang batan-on nga dato og sa iyang paghibagat sa datong dato nag-ingon diri. Og unya miduol kaniya ang usa ka tawo nga nagingon, magtutudlo. Unsa may maayong buhaton ko aron makapaniki ako sa kinabuhing dayon. 17. Kaniya mitubag siya nga nagingon, nganong nangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, anay lang may maayo kung dili, kung gusto ka nga mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain man niining sugo Og si Jesus mingon kaniya, ayaw pagbuno, ayaw pagbangawat, ayaw pagbatay, ayaw pagsaksig bakak, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, o higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nagkutlo si Jesus Christ sa napulo ka sugo. So therefore, wala ang napulo ka sugo. Sa Mateo 5:17 nagyon si Jesus Christ, wa ko manhis magbungkag sa kasuguan, mani ako dili sa pagbungkag, kung dili sa pagtuman ini. Okay.